10,000 ni akong hulang. Ako na po pre. Laparo naman daw. Dali baki yung kwarta na oh. Dali to. Dali kay ako na pisunod din. Easy money. Mo gani. Dali. Dali ba pag agpas baki. Abre. Sir. Sir. Ito gaya po kayo mo mga pre sir. Gusto na kayo kung makakwarta sir ba? Pre, ni uli na ka. Wala pre kay na akong kauban pre. Gilaparo raman daw nimo pre. Ay, okay ra na siya pre? Okay kayo. Sira di sana. Sira taon ko pre. Kini. Dia rasa mo kay laparo na lagi ni. Bahala ninyo dia. Ilang. Lock ni pre. O sige pre. Okay na pre. Dol dire dol. Ah! Impas pari bay. Pero interest ya po na. Oh, may ni kay sagpa ra gyapon. Dire sa ni ay sagwa. Ano man boss? Gawas mo duha dito. Ha? Gawas mo duha dito. Ngano man ni boss? Ngano man? Ibilin sa ang sani siya. Di kay sagpa, diba sagpa man ang interest boss. Di lahi na pong interest nun. Unsa naman po na boss? Dito sa mo duha. Ibilin sa ni, ibilin sa ni. Tay unsa man ni tay? Pusilon man kana to. Ay kung biya kay Ayo dia pre kay buto ginang kanya pre. Oy. Ay mo pamiya ha. Di na mo sagdanan, di mo magdanan. Tay ina Da, no. mo gani. Sige na lang daog na lang puta ni. Ay mo pamiya ba? Ay mo pamiya ba? Boss, mangula man juga ka. Kay mo apas ako sa ilaha boss. Nanginahanglan juga kwarta. Gani boss, manginahanglan kwarta boss. Sira di sa tong pertahan be. Ano man boss? Sira di lang sagod. Basi kung saan ko ning boss ha. Sige boss. Boss. Kabalo na ka. Ano nanira man na sila? Mo gani. Ha? Kuyawa ba kay ana nga? Hala ka murag lain na ni bay. Kwarta man ganita ni boss pero murag lahi ni bay. Tanaw na yun. Pero sige lang pabuto na nato. Ay, sumaron. Uyog lagi. Ida kong binuwangan na pre. Wala ka na kulatahan. Ito sila. May bawaran ni gawasan na ron. Paita mo gaya ng kahitangan. Nakahulam tutag kwarta pero wala man. Iki man tong kuan ni bay. Unsa na kanina dangatan na nila karon? Sa kwarta man tuta pero kita ay. Pre. Hala. Unsa pre? Pre, laparo ko dito pre. Laparo ra. Oh, laparo ka to. Para Ikaw sa una pag laparo ko dito. Ikaw sa dito kwarta pre. Dila paro ra. Ka kwarta na ka? Oh, Pila na? dito. Basta kay 10,000 ni akong hulang. Ako na po pre. Laparo naman daw. Dali baki yung kwarta na oh. Dali to. Dali kay ako na pisunod din. Easy money. Mo gani. Dali. Dali ba pag agpas baki. Abre. Sir. Sir. Ito gaya po kayo mo mga pre sir. Gusto na kayo kung makakwarta sir ba? Pre, ni uli na ka. Wala pre kay na akong kauban pre. Gilaparo raman daw nimo pre. Ay, okay ra na siya pre? Okay kayo. Sira di sana. Sira taon ko pre. Kini. Dia rasa mo kay laparo na lagi ni. Bahala ninyo dia. Ilang. Lock ni pre. O sige pre. Okay na pre. Dol dire dol. Ah! Impas pari bay.